Mayong gabi kaning tanan. God is good. All the time. Atong plapantong Ginoo maigsuon. Ako makaingon gayud kanunay nga bisan taliwala sa akong pagkatawhanon, bisan sa taliwala sa mga kakulangon, o diha usab mismo sa atong kaugalingon, bisan taliwala sa atong pagkamahuyang tungod sa atong pagkamakasasala, makaingon gayud ako kanunay nga God is good all the time. Tungod kay bisan pa man nining tanan nga dili maayo nga gipakita diha sa matag usa kanato ngadto kaniya, apan sa kanunay dili mahutdan og maayo nga iyang gihatag dinhi sa matag usa kanato. Dili mahutdan sa iyang dakong gugma nga iyang gipabuhagay dinhi sa matag usa kanato. Mao nga God is good all the time. So maigsuon, anay nakita karon sa ikaunom ka adlaw diha sa atong pagpangandam sa atong pagsaulog sa kapisahan sa atong mahal nga patron, ang atong mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan sa kanunayng panabang. Nga dunay tema nga Maria, atong modelo sa pagkabot sa balaanong kaalam o kinaadman. Mangigsuon, pila ba kaninyo ang nakakumpleto na sa unom ka adlaw sa nining nobinaryo? Isa ang kamot. Ato silang tagaan sa masipang palakpakan. Naamoy plastin sa langit. Apan mga igsuon, kining plastin sa langit, makuhaan kini kung diha sa tong tagsa-tagsa magalingon, dili kita magmaalamon sa atong kaugalingon. Kung diha sa atong kaugalingon, diha sa atong paghimo og maayo matag adlaw, matag oras sa atong kinabuhi, kining makuhaan kining plastin nga to sa langit, kung diha sa atong kaugalingon, adlaw-adlaw usab kita maglunang diha sa pagpakasala. Mao nga ang pagkamaalamon, pagbaton sa pagkaalam, pagbaton sa kaalam sa Dios, mao gayud ang kanunayng pagpuyo nato sa iyang kabubuton diha sa atong kinabuhi, matag adlaw, matag oras sa atong kinabuhi. Ang kabubuton sa Dios mga igsuon diha sa atong tagsa-tagsa magalingon, usahay lisod kay nato mapuy-an sa atong kinabuhi tungod sa atong pagkamakasasala, tungod sa atong pagkamahuyang. Apan ang Ginoo nasayod niya ng tanan. Mao nga siya kanunay nagpadala sa Espiritu Santo aron maglamdag sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, aron diha sa atong kinabuhi bisan sa atong pagkatawhanon mahatagan kita og kaiso og kadasig diha sa pagpuyo kanunay sa atong kinabuhi subay sa iyang kabubuton. Sumaigsuon, ang kaalam sa Dios mao'y maghatag kanato og kadasig og kaisog diha sa pagpuyo sa atong kinabuhi subay gayod sa iyang kabubuton. Maigsuon, mao kini ang gipakita nga panag-ingnan sa atong mahal nga inahan. Mao kini ang gipakita nga panag-ingnan og kanabang kinaiya nga gipakita kanato nga unta diha sa atong kinabuhi ato sab nga mapuy-an ang pagbaton sa kaalam sa Dios. Tungod kay kung diha sa atong kinabuhi makaboton kita sa balaanong kaalam, masayod kita sa kung unsa ang angay natong buhaton, dili lamang sa atong kinabuhi kung usab diadto sa atong isig kaingon. Kung anak na to ang Diyos ng kaalam, masayod kita kung unsa na to pagpuyo sa itong kinabuhi, subay gayod sa dalan nga gilatid sa Diyos alang sa matagos sa kanato. Ang pagpuyo sa itong kinabuhi nga mga matarong balaan og Diyos nun. So maigsuon, ang pagkainahan sa atong manunubos nga ang atong mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa kuning panabang. O ang inyong pagkainahan usab, isip mga inahan sa inyong mga anak,
dili gayud sayon. No? Di ba? Sayon dili. Dili, uy. Dili sayon. Mao nga nagdiha sa inyong pagdula sa papel isip inahan sa inyong mga anak, na kinahanglan kamo kanunay sa kaalam sa Dios aron masayod kamo sa kung unsa ang angayang buhaton ngadto sa inyong mga anak. Apan subo palandungon mga igsuon nga adunay mga inahan nga walay buot. Tinuod na di. Adunay mga inahan mga igsuon nga murag nangiti. Gibiyaan ra ang uban gini ibalibag ngadto sa basurahan. Makita ni mas radyo o magdunggan sa TV nga kana bang ang mga bata gihulmigas dito sa basurahan o ang uban nangamatay, swerte na lang tong wa mamatay. Mga irresponsableng pagkainahan. Kaing ila dili pa kuno andam sila nga mamahimong inan nganong nanguwag ka man. Bitaw, nganong mang kana bang gisurrender man nimo ang dambana sa kagitingan nga di ka man day andam. Di ba? Muna mga igsuon nga ang pagkainahan nagkinahanglan siya sa kaalam sa Dios aron nga ang matag inahan o dili lamang ang mga inahan kung dili kitang tanan na kinahanglan kita sa kaalam sa Dios aron masayod kita sa kung unsa ang angayan natong buhaton diha sa atong kinabuhi aron atong mapuy-an ang kabubuton sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa kamakaugalingong kinabuhi. So maigsuon ang pagkinahan susama usab ka na sa among bukasyon sa pagkapari. Ang pagkinahan lisod kaayo. Ang amo pod nga pagkapari lisod pod kaayo. Apan walay imposible sa Dios. Amen? Mao nga bisan sa tanang mga pagsulay makalisdanan nga atong magian diha sa atong kinabuhi nindot kaayo nga we learn to trust God. We'll learn to entrust ourselves to God. Nga naman, tungod kay mituo man kita, nga siya ang tuburan sa tanan, nga mga grasya nga tukinhanglan sa matag adlaw nga pagkinabuhi, o nasayod kita, nga bisan sa atong pagkamasalaypon, sa kanunay, andam nga mutabang sa matag usa kanato. Muna, pagkaanindot, we have this loving and merciful God sa atong kinabuhi. So maigsuon, saging ko na, ang pagkainahan, susama usab sa among pagkapari, bokasyon sa pagkapari, dili gayud sayon. Sa akong kasinatian, misulod ko ni adtong 2008 sa formation. Misulod ko sa postulancy 2008. Pagsulod pa lang nakudaan, di nagyudlalim ang akong gibati. Nga pagsulod pa lang nakudaan, maupay pagtikang, buot na nako nga kuhaon ang akong tilo, bubalik ngat sa sinugdanan. Tungod kay dili gyudlalim. Una, diha, pagsulod pa lang nimo, kamingaw ang imong kontra. Unya ikaduha, pag-adjust sa imong mga kauban. Di ikatulo, pag-adjust sa lugar mismo. Unya ikaupat, wa ka kabalo kung unsa gyud ang imong dangatan. So daghan kaayo makasinatian mga igsuon, nisod ko nitong 2008, unya kanang kaluoy sa Dios, bisan pa man sa tanang mga pagsulay nga ako nga nasinati sa mga kalisdanan nga ako nga nasinati sa formation, kaluoy sa Dios gitawag di ay kuniya. Tungod kay niadtong 2018 ako na ordinahan in tawon sa pagkapari. O karong adlaw mao ang ikaunom nako nga anibersaryo sa akong pagkapari. Mao nga grasya, thanks be to God. Grasya sa Dios. Tungod sa gugma ug kaluoy hangtod karon ani agihapon
nagatindog sa inyong atubangan. Mga kamakaingon ko nga, ang Ginoo, dili gid na siya magabiya diha sa matag usa kanato. Diha sa atong mga pagsulay, diha sa mga kalibog sa atong kaugalingon, diha sa mga panahon, sa mga down moments, gitawag nato. Diha sa mga panahon nga sulayon kita. Ilamay na diha sa atong mga pamilya, mga problema nga di hilabihang kabukat nga di nato mapasan. Kung masayod pa lang kita, ang Ginoo kanunay anaa nakig-uban ka nato diha sa pagpasan sa atong mga problema. Mga dili man kita masayod ni ining tanan kung dili kita makabaton sa Dios nung kaalam. Mao nga maigsuon diha sa tong tagsatagsang kinabuhi, nagkinahanglan kita sa Dios nung kaalam aron masayod kita sa kung unsao nato pagpuyo atong kinabuhi, aron nga diha sa tong tagsatagsang kalingon, lig-on kita nga moatubang sa tanang mga tentasyon, sa tanang mga kalisdanan, sa tanang mga unos sa atong tagsatagsa kamakinabuhi. So maigsuon, kung kuhaan nato og panag-ingnan ang atong mahal nga inahan, puno gad siya sa Dios nung kaalam. Nasayod siya sa kung unsaon niya, kung unsa, no? Bisan sa sinugdanan, bisan sa iyang kalingod sa edad, apan tungod sa iyang dakong pagtuog, pagsalig ngadto sa Dios, nagagikan sa iyang, no? Akining maong kaalam tungod sa iyang dakong pagsalig ug pagtuog ngadto sa Dios. Iyang gidawat ang papel nga mamahimong inahan sa atong manunubos o usag nga atong mamahimong inahan sa kanunayng panabang. Tungod kay kita, mga anak sa kanunayng pangayo. So maigsuon, hinaut-unta, nga niining unom nga adlaw diha sa tong pagpangandam, atong pangayoon sa Dios ang iyang kaalam. Mangayo kita sa kaalam sa Dios, aron nga diha sa tong tagsatagsak may nabuhi, isog lig-on kita nga moatubang sa tanang mga pagsulay, sa tanang mga unos sa atong kinabuhi. Tungod kay anaaman kanato ang Dios sa atong tagsa-tagsa kamakinabuhi. Ingon nga lig-on nga miatubang si Maria sa mga pagsulay sa iyang kinabuhi, sa dang iyang gidala sa iyang sabakan ang atong mahal nga manunubos, kita usab lig-on nga mopuyo sa atong kinabuhi o lig-on nga moatubang sa tanang mga unos usab sa atong tagsatagsang kinabuhi, pinaagi sa presensya o kaalam o grasya sa Dios sa matag adlaw nato nga kinabuhi. Amen. Manindog ang tanan.